Kini bang momentum, ato ni himplo, nag-drive ka, yan ay sa kaon imong daan. Like for instance, you go to San Francisco, saka gina kayo. Na, unsa man nimo pagsaka, ug di ka mo buylo dito pa sa ubos. You see? That is the example of momentum. So with your spiritual life, ugwa kay pagtuon sa pulong sa Dios, unsa man nimo ugwa kay pagbuylo, unsa man nimo pagsaka. Di harakas taliwa diha. Mabit itong bago pa mi sa San Francisco, nag-drive dito nga. Kuyawan, base mo, atras na hagbong nun tayo ni kalaki ha. You see? Mauna, that is example of momentum. Spiritual momentum is, mo nag-analogy na to.